Mm. Kada ko ba na kog eyebags? O yan nalang ninyo tagda akong eyebags ha. Pero ang atong istoryahan karon ba, di ba kabaw magyud ta nga si Senador Robin Padilla nakadaog, di ba? Siya may number 1 sa kuan senatorial race. Siya ay number 1 sa mga tanang ni dagan og senador. Siya pinakauna. Siya around 26 million iyang botar. So mo congratulate niya, congratulations. Pero kita mo atong unang adlaw sa post sa Rappler. Mao ni ang post sa Rappler ay na-screenshotan man ako. Actor and pardoned ex-convict Robin Padilla has been proclaimed as senator-elect. He tops the 2022 senatorial race with 26,612,434 votes. O di ba? Nindot nang takay to kay gi-acknowledge nila. Gi-acknowledge nila ang kaning nakadaog si Robin pero nganong murag naay sayop. Naay nakabuta nga actor and pardoned ex-convict. Mura man kanig ka ng kuan oy, murag congratulate nga murag naman siya pakauwaw dili. Nganong hisgutan pa man niyang pagka ex-convict nga dugay naman kay tong panahon na to. Unsa dili na lang gyud maka-congratulate og okay na gyud unta ba? O okay naman unta, okay naman gyud unta. Kaso lang apilan lang gyud og kana bitong caption nga, kana bitong naay malisyoso nga caption. Apilan gyud imbis okay na gyud unta to baka nang murag happy. Alangan ang kandidato sa Rappler wa man nakadaog, mao siguro ning gaingon ani ni sila. Di man pud pwede nga na ex si Robin dira sa nauyab dira sa Robin sa Rappler no nya wa pa kasli pero tungod siguro na sa ilang kandidato nga wa makadaog kani magudili ingon ani good imbis i-congratulate na lang yung tarong ano hahisgutan pa yung ex-convict nga unta senador naman tablaran ni kung sa ato lang basta kanto-kanto lang basta kilid-kilid pa ba mao ni panalitan no naay nahitabo naay kuan kana bitong for example na ako i-chika niya moingon ko nga huy kabaw ba ka si kuan ba butang tana lang nga si kuan ba si junior ba ni graduate kuan siya ni graduate siya summa cum laude tig-kolektar man naglamaw sa amoa sa una oy kana bitaw ingon ana imbris naana gyud ang prestige ba naana ang prestige murag pakapinan pa gyud og something nga kana bitong pagpakaubos wala ko gaingon ang pagpangolekta og lamaw pakaubos pero kabaw na mo sa kumbot pasabot kana bitaw nga imbis kana jung na malis siya butangan gyud unod ba ingon ana. Di na lang yung tarungon. Otro pa ni si Drilon. Ni comment si Drilon. Naapay pinaingon pa ni Drilon. Amot kano gitabangan ni nila si Robin. Oy, naay pinaingon. Unang-una, mag-aral po kayo. Magtanong ng magtanong sa mga kasamahan niyo and will test the validity of your pronouncements. At kung hindi ka mag-aaral, baka mapahiya tayo. Nganong mapahiya man Drilon nga kuan ang iyang but pasabot ani si Rafi Tulfo man siguro og si Robin apel si Rafi kay bag-o man kini si Drilon taas kini siya og term na sa selos ra siguro ni kay taas kay siya panahon dira sa Senado unya wa gyud siguro ni katilaw og 26 million nga botar nga ang gimaster ani dira kada Senate hearing katog nagsigil og katog mo siguro oras na gyud siguro nga mo retire na ka Drilon pahuway na i-enjoy na imong pension kay murag duka na kay ka kapoy na kistanan ka nagngangalig ka kinatog sa hearing dira lami kay itok mo daw mata oy. Pahuway na. Initan man ninyo si Robin pag-ayo or basta nahadlok mo kay nya ingon pa gyud siya nga kanang si 3-6 months kuno kay dapat mo hilom lang kuno mag-observe sa palibot. Ano gud in town? Hindi man nimo patingugon, mag-observe sa palibot. Threaten siguro mo no kay masakpan inyong kabuang no kay kanira ba si Robin murag sincere ba ni siyang plataporma. Niingon ra ba siya nga mo show siya transparency sa tanan niyang Senate meetings ug conversation, mag-live kuno siya. Threaten siguro mo kay naay pareha ni Rafi Tulfo ug ni Robin Padilla na mga si Rafi Tulfo dako sa kinig databang sa Katilingban. Threaten siguro mo. Kamo dira kay tag-as kuno hay mo grado pero ang inyong kuan kay this is a subtle way nga pakauwawan ang mga si Robin. Subtle lang kaayo ba? Kanang kalma lang kay nga way nga pagpakauwaw ba kay ingnon og mag-aral? Ha? Maka mo bitaw dagko kay mo grado. Tag-as kay mo na-achieve pero sophisticated man sad kay mo dag pangawat. Wanlay kwenta imong DAP issue. Pag 2011 man siguro to 10 kanus ato basta around between 2010 and 2012
11, 12, or 13, basta na-DAP issue. Pero naingon man siya, limpyo ko na yung konsensya, o bahala siya. Pero ano yung tabangi si Papa Robin? Uy! It's kwarta time! Tuturuan ko na naman kayo ng isa pang online game kung saan pwede kayo kumita ng pera. I-click nyo lang yung link dyan sa description or sa comment section. Go! Click na! Now na! Pag-click mo, eto agad ang lalabas. So, wag mo na patagalin pa. I-download mo na. Go! Pag na-download mo na, ayan, eto na ang mag-show sa screen mo. Ang sunod mong gawin is i-click mo yan and then register ka with your GCash, mobile number, and password. Pag naka-register ka na, o ayan na makikita mo dyan sa baba, o ang daming pagpipilian na games, di ba? At dahil pareho tayong gusto lang kumita ng pera, sigurista, na ayaw namang mag-risk na pumusta, i-click mo lang ang Our Agent and then click My Agent. And then, copy mo ang link, then send mo sa lahat ng friends mo na gusto mo makalaro para may commission ka. Diba, bongga? Kung meron ka namang budget, i-click mo yung cash in sa upper left, yung may plus sign. Yan i-click mo yan. Sige, go. Pagkatapos mong i-click yung plus sign, o yan, eto agad ang lalabas. May mga options dyan, mga amounts, na kung magkano lang ang kaya mong ipusta. O, diba? O, so, kung nakapag-desisyon ka na, kung magkano ang ipupusta mo, nahala, pwede ka na maglaro, bahala ka na dyan sa buhay mo. At saka pag binenas ka naman, kasi nga, diba, syempre, sigurista tayo, ayaw na nating matalo, gusto lang natin kumita, i-withdraw mo na lang siya. Para sure. Yang nasa bottom right na withdraw button, i-click mo yan. Tapos, ayan na. Pwede ka nang mag-withdraw at makuha mo na yung pera mo through GCash. Tapos na. O, diba, ang dali? So, go na. Pera na to.